tanan nga malahan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ka ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ka magmadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon nagbuhat siya dito sa kalangitan, naganda mong tuluyan sa tanan nga malahan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Kuha ulo lalinon ang nagtuman. Okay, mayong gabi mga higala ang mga suki og mapinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kinig kasayuran, mga pasidaan og mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Magampo ta mga higala, amahan mo na sa mga langit nini nga kagabihon o Dios, nagaduol kami kanimo, nagpasalamat kami nining lain na usab nga higayon na imong gihatag kanamo, din among mapatalinghugan ang mga pulong sa kamatuoran. Nagaampo kami karong gabhiuna nga samtang amo karong tun-an ang imong mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igabubo sa matag usa kanamo aron kini magabukas among salabutan, among masabtan iyang mga pulong, mahimo kini mapuslanon sa among kinabuhi nga magatudlo kanamo sa pagkinabuhi subay sa imong kaubuton. Giyahi ang matag usa namo diha sa pagsabot sa kamaturan kay moy among gihandom o Dios nga kaming tanan makauban inigbalik ni Ginoong Hesukristo. Ang usang giampo sa pinusahi kini nga radio station, hinaot pang ikaw magapanalangin ini sa mga kahimanan nga mahimo kini mapuslanon sa tanang higayon sa paghatod og mga pulong mga maghatag o makasuyuran sa tanan nga mga nagapaminaw. Nagalaom kami nga ikaw magadungog o magpatalinghog sa pagampo kining tanan among gitugyan, gisalig og laomong madawat sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan kutob sa naminaw karon dinhi sa Pilipinas, mga labi na ni adtong mga nagpaminaw sa radio, dinhi sa kutob sa maabot sa atong broadcast sa Negros, Masbati, diri sa Biliran, diha sa probinsya sa Leyte, sa Camotes Island, og dinhi sa mainland Cebu. Kutob sa giabot sa labyog sa ato nga broadcast karong gabi na kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome dinhi sa tulumanon. Jesus is our hope.
pwede namang makapadangat higala og mga mensahe. Maka-text mo sa atong number sa 0926-88-69758. Akong sublion 0926-88-69758. Okay, muna atong cell number mga higala nga makahimo mo sa pagpadangat og mga mensahe. May importanteng mga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mga friend, mga minahal sa kinabuhi. Pwede mo ari mong padangat sa atong comment section sa Facebook no sa DYCM Bugo Adventist. Aron ato nang mabasa dinhi unya atangin ninyo karon taud-taud ang ato nga pagtubag sa mga pangutana kay hatagan sad mo namo og higayon mga higala sa pag-participate sa ato nga programa karon. Namoy mga importanteng tubag, mga dugang tubag sa pangutana. So, pwedeng i-text na niyo sa mong number ni Brother John. Pwede sa diri sa comment section nato sa Facebook, mga higala. Okay. Alang sa mga followers nato sa itong program, alang sa mga viewers, palihog, atong i-share mga higala ang ato nga program ngadto sa ato mga friend para sab sila makapamati sa mga pulong sa Ginoo or mga pangutana nga atong tagaag tubag dinhi sa ato nga tulumanon. So ang tanan atong gina-welcome karong gabiyona o niya tanan sab nga mga nagagamit o mga sound system sa nagkalaing mga lugar. Ang tuyo nila nga ilang i-share ang pulong sa Ginoo silang masilingan. So, gina-welcome mo na mo higala, gipasalamatan mo na mo, mainguman sa tanang mga naminaw, karong gabi ko na. O niya, sa atong mga viewers in Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao, o sa tibok kalibutan, kung asa mamon dapita karon nagatanaw o nagapaminaw sa ato nga programa, kinasingkasing mo na mo mga higala nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Alang so pa makasulay og lantaw sa atong Facebook, i-search ninyo sa inyong Facebook mga higala ang DYCM Bugo Adventist, no? Muna i-search ninyo DYCM Bugo Adventist. O niya, inyo din ang nag-click ninyo, makita niyo atong program mga higala. O niya, palihog lang po, no? Akong balikon, i-share na to sa atong mga friend, atong tulumanon. Okay, magpadayon ta nga sunahan. Ato na yung pangumusta atong masilingan des mabuli karon nga nagapaminaw sa atong programa. So, kamuntaran dia, welcome. O ni atong pasalamatan si Brother Eric Sinoy dia. Palanog-lanog siya sound system karon. Si Mulo Ilanan. O niya, darisad sa Kadwawan, apod kang Brother Bin, lanog-lanog po ron. O niya diya sa Seventh Adventist Church, napotay trompa diya nga galanog. O niya labi na Dris Libho, kay pertindaghana diya, kan Sir Linda Kamay, Lolito Ermac, Brother Nelson Bersero, napod kang Brother Leo Sumalinog. So, sa bisan diin nga lugar, bisan pa man diyas kanagahan, tanan na lang, kutob sa naminaw sa mga lanog sa trompa karon, asa mong dapita karon naminaw, amo kamo nga gina-welcome mga kahigilaan sa ato nga tulumanon. So akong ibalik ay hatag nako ang panahon ni Brother John sa di pa nako pangbasahon ang mga mensahe nga ato nakita nitong screen. Brother John. Salamat Brother Lebo. Well, mga higala, welcome din sa itong programa. Sorry nga naliit gida o gamay tungod sa gilayon man god, no? Sa ato nga nahimatungan almost 43 kilometers pa atong daganon. Unya usahay po dili sad malargo ang ato nga pagpaingon kay duna tay panghapit-hapiton. Anya salamat kayo sa inyong pagsubaybay kanunay di sa atong programa. Again, welcome. Okay, Brother Libby, mas may siguro nga imo na diha malili ang ato nga monitor aron mahibaluan nato undin gikan ni ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang mga mensahe. Ania si Villarosa Timothy. Salamat sa paglab ug pagpray. Anya niya po si Brother Isao Dehito. Brad, maayong hapon. Palihog niya ko greet sa akong pinalangga nga bana. Rinan Batchansila, birthday niya May 9.
ugma brad iyang birthday og welcome kaayo sa amo panimalay brad ang magharana karong kadlawon nga atong mga kaigsunan. Salamat sa pagbasa. God bless. From Kuan eh. Sister Ruby Batchancela. Kuani, gikan ni Cameron isa no. Kuani siya si Ma'am Ruby Batchancela. Ma'am, salamat kayo unya wa pa nako matan-aw og may message ka diri sa ako ang cellphone no. Ug mang adlaw birthday ri ay sabana ni kanene ang Ma'am Ruby Batchancela si Renan Batchancela muragtuan is gawa siguro Brother Libby ni. So, Sir Renan, mayong gabi diha. Salamat sa imong pagpaminaw ha, pagpanood sa atong programa. Unya believe it nga kami kanunay sad mi nga naga-appeal sa among mga pag-ampo para sa inyo, sa imong misis ug sa imong pamilya. Okay, go on. Salamat sa mga handom alang sa buhat sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin nimo. Again, ug mga adlaw imong birthday, happy birthday. Gikan diri sa Jesus is Hope and pa me and my family and also Brother Isao dihito. Okay, Brother Libby? Okay niya po si Sister Ila Lipalam Kalapuan. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Ila. Good evening po ni Brother Johnny di uban siyang panimalay. Anya niya sad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Brother Libby. Maingon usab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po Sister Jenaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Sir John. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya sad ato nakita Esther Remedios sa Diheto. Mayong gabi ninyo Brother Libby o Brother John. Dian na pod mi naminaw Linda o Samuel. Salamat sa pagbasa uban usab sa naminaw karon. Okay, ato sa diay ni Brother Libby, doon na tayo viewers, dugay-dugay na wa na si Ma'am Analisa Arabis. Ma'am Analisa, kumusta na, no? Kadinha sa Manila, Ma'am Analisa Arabis. God bless you and your family. Okay niya sad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad. Mayong gabi. So good evening sa no sa Riverside FM Cebu. O niya, salamat sa atong madasigon o abtikon nga CEO niya, station manager. O ato sang gipasalamatan si Pastor Joel Tirana. Mga higala dihang naminaw sa Riverside FM. Welcome kamo karong gabyona sa atong tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanuka dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM FM. Okay, ni asad si Brother William Tadlas. So good evening Brother William. Niya po si Orange sa Pilayo. Mayong gabi sa tanan. Okay, day, may gabi ni mo day. Salamat sa pagbiyo. Kumusta ni Mami ug Daddy ni mo diha sa Guadalupe? Kumusta ni Judge Glenn Mamuaso? Nila ni Pastor Hill og ni Ma'am Nars. Niya po si Sister Nana or Gimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Gimari. O niya po si Brother Romeo Itang. Mayong gabi, Brad Libby o anak kon John. Dian naminaw gyud mi sa Iskaw, Liti, San Isidro. Thank you kayo, Brother Romeo. Salamat ninang sa inyong pagpaminaw diha. Kumusta mong tanan dinha sa Iskaw? Di na lang gid namo maisa-isa tungod sa kagamay sa atong panahon, pero among gipasalamatan ang inyong panahon sa pagpaminaw sa atong program. Okay, ni Australia Muñiz, asa raman ang usa Libby. Di ano mader, hintungan na gud mader, na late lang gid ko kay layo magig kayo atong kuangod, atong gigikanan. Di magod matermino usay ang padagan, Sir. Ano niya po, Sir Opino Moreno, salamat po sa paglabog pagpray. Niya sa Sir Alma Mahait, happy evening to everyone, more power and God bless you. Salamat sa paglabog pagpray. Thank you, madam, sa imuhang pag-view sa atong program. Kumusta mo diha ni Brother Inting, ni ko, ni Kakang, kamusta na diha, amo mong pangumusta niya. Kumusta sa day ni Sister Sipin ug ni Sheena din ha? Okay, na po Dwight Lore, mga brad, ang akong pangutana mauni. Kinsa man ang matuod nga pangalan sa inyong Dios, Jehova Hesus,
o kanang Hiyuba nga ngalan, original ba na ang ngalan o imbento ra o ngano man nga magampo mo dili man ninyo gamiton ang ngalan ni Hiyuba. Salamat. Okay, Pangutana. iyan na nga gipangutana pero lahi maguni siya kay magdali maguni siya gusto niya nga siya mo'y hatagan dayon og atensyon, hatagag pansin. Napay daghang nag-una nimo Brad. Unya may tungod anang Hiyuba aron nga kuan, aron gid ka makontento tun-i pag-ayo na nga mga bahina ng Hiyuba. Unya kanana ang naay daghan nga mga pangutana nga mas priority pa sa imong pangutana. By the way, ug may pailob ka, pailob lang nya. Imbora ba po ng hunahunaon nakasabot ko. Sige tun-i una ninyo nagmaayo. Kanyo niya po Sir Alma Mahait, Brad John, na ako gitsat sa imo. Salamat. Okay, dagang salamat madam. Ako paning tan-aw ni kay lagi may panahon nga open ko kanana ang online ko pero kasagaran dili gyud kay kasagaran sa akong online gabi na mga around 9:30 to 11 marag open pa ko ana then sa 3:30 to 5 kana open pa ko na pud ko anang pang-orasa. Sige lang ako na tan-aw ng imuhang gikuan diri sa ako niya wa man na dis akong keypad murag di ana sa akong touchscreen. Thank you. Okay, mayong gabi ninyong duha, Brad John, o Brother Libby, o sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod nining talagsaon nga programa nga nakapukan sa akong pagka-close-minded. Kaniadto, God bless kanatong tanan. Salamat ninyong tanan sa station. Salamat sa pagpag-love. Si Brother Doming Bunukan ni kay Ninong, may gabi inyo din ha. Ninong, may gabi. Salamat nyo ninang purit dia. Kumusta ni Ma'am Daisy Bunukan, ni Ma'am Ethel Bunukan, Dong Dominic din ha sa inyong sana sitio Aluba. May gabi sa inyong tanan dia. Tanan dia sa inyong naminaw. Kumusta ni Ma'am Siena? Okay, muna yung kuminsi close-minded siya sa una pero wa siya magpabungol-bungol sa hunghong sa balaan nga espiritu. Iyang gidawat ang kamaturan. Karon siya, kalos Ginoo madasigon siya. Niya po si Gloria Ferrer. Good evening, Brad John ug Brad Libby. Og sa tanang naminaw sa inyong program, watching from Lutupan, Toledo City. Okay, good evening no, Sister Gloria Ferrer. Uban sa atong mga kaigsunan diha sa Lutupan, Toledo City. Okay, ato ning lantawon makadiyot ang mga higala nato nga naglab, ang uban naglayek sa ato nga program. Okay, ato ning pagbasahon nila mga pangalan. Niya sila Linabog, Monsiadora Nas, Niljon Bersero, Bibs Ortiga, Malait Alcazar, Juderich Molihon Ditoy, Panya Scout Ranger Senior, Ronilo Itang, Rio Rias Likigan, Jaja Aligado Nulia, Isaw Dihito, Rosalyn Mainit, Narcipi Pilayo Edoliberio, Orange Pilayo, Lovely Elosorio, Madeline Kaindog Kaskeho, Lowell Nodalo Estrira, Ilina Pacifico, Nathi Desamparado Tadlas, Romeo Itang, Nana Robas Woody, Elizabeth Abasyal, Yuyong Alerta, Elbodam Flores, Ila Lipalam Kalapuan, Brother Modam, may gabi mo diha, Brother Modam. Ginalyn Araes Mercader Baro. Okay, dirita sa mga dito sa Pikas, sa mga nag-like sa ato nga program. Niyas Ginalyn Lumuntad, Alma Mahait, Villarosa, Timothy, og Tata Likay-Likay. Okay? Ato ning dalikatan pagtan-aw mga higala ang ato nga messenger. Kay dunay mga higala na to nga ang ilang mensahe ari paagi sa messenger higala ato ning tan-awon. Niya si Leslie Van Elosorio. Niya Gina Gunilamos Larisma. Niya po si Dwayne Morphy Clavis, Necesario Emilia. Niya Lisel Lubiano. So good evening dia Sister Lisel
Lubiano diha sa Mabuli, no? Okay, makahimog yapon mo yapon si Hirira Jolie. Thank you kaayo sa inyong pagsunod sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. So makahimog yapon mo higala sa pag-send og mga mensahe dinhi sa atong programa kay ato lang isalot-salot o niya pagbasa kana kung naamoy mga importanteng mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. Okay, akong ihatag ang panahon kang Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. Kini pangutana Brother Libby, naka-ride on sa atong gisgutan sa nangaging mga gabi o higayon sa may tungod sa patay. Unya lagi kay may higayon man nga di ko maka on board dire, morning na standby ni siya. Okay, ni ay ato ni basahon ni gikan ni kang Nuni or Norberto. So Brother Nuni or Norberto, salamat ha unya napaluap ni mo ning pangutana ha. May gani kay imong gipaluap kay ni ay mga text messages sa akong cellphone nga until na wa na ko mabasa tungod na sa time, pero may gani kay nakapaluap ka unya ako ning napangita, no? Kay ingon man ka nga basta pangutana sir nga dunay kalabutan o mura o gigiride una ning gitubag, instant ang inyohang pagtubag wa man lagi. So akong gitrace, so nakita ra gyud nako Brother Noni or Brother Norberto, no? Mo ni ang imuhang pangutana, may punto mo diha sir nga ang mga patay naapagyod sa ilang mga lubnganan. Tungod kay manggula man sila igbalik sa atong Ginoo. Pero base sa atong nadungog ug nabati sa atong katigulangan, tinuod ba nga ang kinabuhi sa tao mintras buhi pa siya, nagasiga pa ang iyahang kandila, kay kung maupos na ang kandila, muabot na sab ang kamatayon sa kinabuhi sa tao. Okay, daghang kayong salamat Brother Nuni or Norberto, no? Aning imong pangutana. Hinoon na ang tinuod paggasulti bisan kami kadaghan na magidmi makadungog o makabati ni ana nga kanana ang kanini ang lagi ang kinabuhi sa tao, ingon ana ang paghulagway nila nga didto sa langit naa didto'y kandila nga gidagkutan nga kung maupos na ang kandila didto nagpasabot nga ang imong kinabuhi dinhis kalibutan matapos na pod. Kini siyang mga bahina o kining mga puntuha pulos lang mga panghuna-huna o dinhom-dahom lamang sa huna-huna sa tao nga kung ato pang Tagalogon isang kuro-kuro at haka-haka lang. Wala man ni siya wala man ni mga basihanan diha sa Biblia. Mao mabitaw nga aron unta nga ang tao ang gustos Ginoo magsunod ta dili sa mga tinumo-tumo nga mga sigulanon, bunga sa panghuna-huna sa tao mo hinungdan nga gitugas Ginoo ang kasulatan aron nga ang tao magiyahan og matudluan sa angay niyang tuhuan, sa angay niyang barugan, sa angay niyang buhaton, sa angay niyang dapigan. Sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, gisulti, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tandaan nato na, tibuok kasulatan, naaman po'y mga taong nagunahuna sila, kanandaan, wa na kay panahon na ni Moises, karon ni anatas bago. Pero ang gisulti tibuok nga kasulatan wa na nagpasabot nga wa na ang daan kay og tibuok daan na bag-o na lang wa na daan di na tibuok pikas na. Tanawa ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. So dili kagyud manaha-taha manuha-duha sa pagpakisayod mahitungod dinis kasulatan kay ang Dios mo'y nagtuga. Unsay katuyuan og tumong sa Dios. O niya kung balikan na ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Mao ni ang tumong ug katuyuan sa Ginoo ngano nga gituga ni ang kasulatan alang sa pagpanudlo.
nga unta kun ang tao nagsusi pas kasulatan, natudluan unta siya sa insakto. Pero ang kadaghanan karon walay Biblia, walay kasulatan. Mauna nga ang uban nagdahom, nagtuog yun nga sila rapod kunoy maluwas. Kay og dili ka magpasakop sa ilahang pundok, ay dili ka maluwas, kay sila ra ang maluwas. Ginahuna nila nga sila ra kuno ang gipakamatyan ni Kristo, ang giulaan sa dugo ni Kristo. Mga huna-huna og pagdahom-dahom sa tao, nga wa gyud na siya'y kasiguruhan kung ibase sa Biblia. O niya, gisulti ang tibuok kasulatan, gituga sa Dios. Ang Dios nagtuga, unsay katuyuan ani, padayon na to, nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa importante gyud nga ang tao magsusi sa kasulatan aron siya katudloan. Sulod, kay kalom man alang sa pagpamadlong, nya kalom gihapon na. Kung imong tan-awon, tan-awa ra gud ha, gituga aron ang tao matudloan. Gituga aron ang kasulatan aron ang tao mabadlong. Kung dili ka magsusis kasulatan, unsaon man nimo pagkatudloan, unsaon nimo pagkabadlong, nga kanang imong gituhuan o gihuna-huna sayop na nga wa man kay gisusis kasulatan, wa man kay Biblia. Kay wa man pud na ipaabot sa inyong mga pangulo ng Biblia des inyo. Kay ipaabot sa inyo kana mang inyong mga magasin, nga mura ba og nagdalag tuyok-tuyok sa inyong hunahuna diha ng inyong magasin. Ang Biblia wa ipaabot, pero ang inyong pasugo nakaabot. O ngano man na siya, tungod kay gihikawan mo sa tinuod nga kalanon sa kalag. Unya gitugas Dios na ang Biblia aron ang tao matudluan, aron ang tao mabadlong. Sunod ang ikatulo alang sa pagpanulid. Muna ang atong pagtuo sayop gani baliko gid na. Pero gisusi na to ang Biblia, natulid ra gid unta na ang kabaliko sa atong pagtuo. Unya alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Nganong daghan sa mga tao karong nahikawan nga ang ilang mga kinabuhi dili gyud haom sa gikinahanglan sa Ginoo bilang iyang alagad, tungod kay wa siya mamatuto sa pagkamatarong. Ngano man wa diha ang Biblia. Ngano man dili gyud tugutan kay naapoy basa-basahon pod sa Biblia, kay sila ra kuno mo'y naay katungod paggunit anang Biblia unya ang mga membro wa ra gyud in town. Muna nga og unsay isulti-sulti diha sa pulpito, unsay iwali aw natural. Tuo lang pod kay nga di mo tuo nga wa may Biblia. Pero kung atong sundan ununtan gyud ang mga nahimo gyud nga basihanan sa mga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo aron pagsuta kung tinuod ba o dili ang iyahang nabatian, ang Biblia man ang kasulatan. Pero unsang pagsuta og tinuod bagdili nga wa may Biblia. Kay ang kadaghanan karon kung imong tan-aw mura og 85 ngadto 90% way Biblia. Kasagaran ang naa mga tradisyon nga gikatudlo sa mga pangulo simbahan. Pero ang pag-ila sa matuod og dili tinuod mabase nimo diha sa Biblia. Pamatiira gud ninyo ni ang gisgutan sa buhat 17:11. O kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa mga pulong uban sa bugos nga pagkamasinabuton. Awa, kalom na. Gidawat ang pulong, meaning ilang nadungog og nabati, uban sa bugos nga pagkamasinabuton, nga sa adlaw-adlaw, dili kay okasyon lang, nga sa adlaw-adlaw, nagatuon sa kasulatan na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayod ang mga butang nga gikasulti kanila. Adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sa ato pa kanang mga butanga nga atong gituhuan na dungog ug nabati gikan sa mga ministro, gikan sa pastor, gikan sa pare, gikan sa mga lider, nagkinahanglan ka nga magtuon ka na imong susihon og tinuod ba? Basa-basahan lang ka sa Juan 8:40, konklusyonan nga dili Dios si Kristo, tuo ka na. Nga naman,
Tungod kay wa kay gisusi des Biblia, kay usa pagsusi nga wa kay Biblia. O niya tan-awa ha? Dihinhi mga panahon nga medyo abunda tas Biblia kay naay na nag-donate og Biblia. Pero hangtod ron ang Biblia napay gamay nga nahabilin. Dili kaayo daghan ang nagkinahanglan libre pagani na. Nga naman, wa sa ilang kasing-kasing nga magsusi sila sa Biblia nga munay tinuod nga kalanon, munay tinuod nga bahandi sa kalag, kananon sa espirituhanong pagkaon, pero wa na kinahanglan na tao. Munay hinungdan nga kung imong susihon ang ilang gituhuan o gikanabuhian, supak sa gitudlo sa Dios dinis Biblia. Well, adto ta. Kini bang pagbutang og kandila, pagdagkot og kandila, nagsimbolo ba na sa imong kinabuhi didto sa langit? Nga duna kay inangko na nga kandila, Brother Noni? Adili man na ingon kandila ang gihisgutan. Ha? Kung atong tan-aw dinhi sa gisgutan sa Hub 14, 1, 2 og 5, mauni ang gihisgutan dinhi sa ining bersikulo ha. Dili man kay kuan, dili man kay kandila nga gihisgutan nga gidagkutan sa kinabuhi sa tao. Nag-ingon din ang tao nga natawo sa usa ka babay hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. Siya mubuswak sama sa usa ka bulak ug pagaputlon siya magadalagan usab ingon sa usa ka anino ug dili magadayon. Anawa, gipanginsama siya sa anino, gipanginsama sa bulak, nga di na bulak kay bawta nga kinini ang putlon ra unya di na magdayon, unya samas anino nga dili magdayon. Meaning, ingon niya na ang paghulagway sa kinabuhi sa tao. Dili kandila gipanginsama sa bulak, gipanginsama sa anino. Ako balik kag basa. Ang tao nga natawo sa usa ka babay hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok. Siya mubuswak sama sa usa ka bulak ug pagaputlon siya magadalagan usab ingon sa usa ka anino ug dili magdayon. So mo na ang paghulagway sa kinabuhi sa tao. Akong basahon sa kinini ang 5. Sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Tanawa sa pagkinabuhi sa tao, Brother None o Brother Norberto, may pagkinabuhi sa tao din kalibutan na dili nga gilarawan tag kandila nga gidagkutan. Ang gisulti dinhi sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Meaning nga ang tao kay do na may tagal sa mabas usa ka masakiton nga gitaninga na gitagalan sa doktor nga do nga kanalay 6 or 7 ka bulan. Taning na tagal nga magpabilin ka nining gidugayon na nga buhi ka pa and after this patay ka na. Ang gingon dinhi sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan, ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo. Timan-i nga walay usang nahibalo og nasayod sa gidugayon diha sa kinabuhi sa tao nga magkinabuhi sa nining yuta, nining kalibutan na kay ang gidaghanon sa mga bulan anaa sa kamot sa Ginoo, wala sa tao. Nahinumdo mong kibuloy nga siya ang mag-angkon nga siya I am the owner of the universe. Kailangan kayong lahat mag-submit na sa inyong bayodita dahil ang deadline ninyo December dahil ako ang pinakahuli-huling pumipirma ng inyong kaligtasan. Unya daghan siya magpamatuod nga he is the last, he is the appointed son. Unya kining mga bahina kung imong tan-aw dinhi ang Dios na aragyod. Wa kining mga pagpangangkon sa mga antikristo sayon ra na kayo, pero ang gidaghanon sa mga bulan, yung mga adlaw, anaa kanimo, ug ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. So timan-an nato nga ang gibutang sa Dios diha sa kinabuhi sa tao, dili kandila, kundili utlanan. Sama pananglitan niya na, doon na kay yuta. Ang imong yuta naa ginay utlanan or naay muhon. It means nga diha ra kutob ang gidakon sa imong yuta. Sunod ana wa na kay labot diha kay lain na puy tag-iya. Nganuman kay naay utlanan. Mauni ang kinabuhi sa tao, Dunay utlanan ang kinabuhi sa tao. Nga matud pa dinhi dili niya
malabang. Busa kung imong tan-awon, ang Dios nagbutang og utlanan sa kinabuhi sa tao nga dili niya malabang. Ang buot ipasabot mao nga pag-abot ni anang utlanan nga gibutang sa Ginoo, dili ka na gyud ana maka saylo pa. Ngano man utlanan kana nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. So Brother Lune or Brother Norberto, dili kay kandila. So ang imo gingon may punto mo diha nga tinuod na nga ang mga patay na apas lang lubnganan kay mabanhaw man sila igbalik sa Ginoo. Pero bahin aning ilang giingon nga kita adunay kandila nga dinagkutan dito sa langit nga og maupos na mapawong na, mamatay pud ang tao ubos din his kalibutan, kanang tanan mga dahom-dahom ug huna-huna na sa tao nga wa gid nay igo nga basihanan, mga imbento lang na ba sa tao unya kinini nga gisalo pud sa uban gituan nga wa po'y pagsusi og tinuod ba, mo na ang kanana ang gisulti dinhis bala ang kasulatan. Unya ang Ginoo nagingon nagbutang siya og utlanan nga dili niya malabang. Unya nagingon ang Salmo 89:34, dili ko pagalapason ang akong tugon, ni pagailisdan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Gisulti nas Ginoo nga ang tao na ay utlanan, busa dili na mausab pa kay dili na malabang, ningon ang Ginoo, dili ko paglapason ang mga pulong nga migula sa akong mga ngabil. So muning gihisgutan, unya kung imong basahon pa dinhi sa kaning gihisgutan sa sulod dinhi sa kini ang Biblia nag-ingon sa Salmo 89:48, kinsa bang tawhana ang mabuhi ug dili makakita sa kamatayon nga magaluwas sa iyang kalag gikan sa gahom sa Siol. Siol gani lubnganan. So kung imong tan-awon ang gihuna-huna sa tao nga kandila, lahi ang huna-huna sa Ginoo kay utlanan ang gibutang sa Dios diha sa kinabuhi sa tao. Nga kung moabot na ang iyang utlanan, siya mamatay. Busa huna-hunaa, matag minuto, matag oras, matag adlaw, matag simana, matag bulan, ug matag tuig, nagkaduol gyud ta paingon sa atong mga utlanan. Mauna nga mintras dili pa ta maabot sa atong utlanan, karon na himuon nato ang mga butang nga atong ikaluwas. Kay daghan sa mga taho nga gusto silang mga luwas pero wa sila'y gibuhat para sa ilang kaluwasan. Sama ba pananglitan, gusto kang mag-engineer, gusto kang mag-abogado o doktor, unya di ka mo eskwela, dili gid na mahitabo nimo nga makabot nimo na. Sa samang pagkaagi, gusto kang maluwas, unya wa ka magkinabuhi para sa imong kaluwasan, unsaon man nimo na pagkabot. Mauna nga sa adlaw sa katapusan, daghan ang dili mga luwas kay daghan man ang wa mahibalo masayod sa pagkinabuhi alang sa kaluwasan, kay ang giya nga gihatag sa Ginoo aron ang tao matudloan wala man naabot diha nila. Nganuman may pang silpon paninguhaon pa nga makapalit og silpon pero Biblia wa gyud. Ni samot-samot na gyud kay sa pipila ka mga panahon ang Biblia sa mas unang panahon kuhaon man gyud ni sa unang panahon. Magkuang ka kung imong tan-aw ang history, magdala-dala kag Biblia, magsulti-sulti kag Biblia, i-charge ka nga nakahimo kag criminal offense. Mo gyud na ang mahimong tulubagon nimo nga wa gyud ang tawo'y kasayuran may tungos Biblia. Karon gawas nun na unta nga magsusi ang tao sa Biblia, gawas nun ng magdala-dala, gawas nun ng mandudlo, wa na say gana ang tao. Nganuman tungod kay wa ni nila kinahanglan. Badi nun usbon ko ang gipadayag sa Biblia, dili kandila ang gipaghulagway sa kinabuhi sa tao, kundi utlanan nga matud pagibutang sa Ginoo nga dili gyud na niya malabang. Hinaot pa Brother Nuni nga may moabot paghapon diri nga imong mga pangutana ug amo ng lauman nga sa sunod mga higayon may madawat paghapon ming pangutana gikan nimo. Well, si Brother Libby
maghatag og dugang pagpasabot ni ining bahina sa pagpatinaw sa inyong nakasabot og natinawan na nga mga hunahuna. Unya mo excuse ko sa inyo dinhis kahanginan kay ang patay nga atong giservisyohan hinuon dili na member sa Seventh Day Adventist pero gikinahanglan lang ang Seventh Day Adventist mao imo serbisyo mao nay hinungdan nga kinini ang atong presensya man gyud gi-request nga kita gyud mo handle mo hands on mao nay hinungdan nga tuata so mo excuse ko karon si Brother Libby lang una ang motapos na ining oras sa atong programa kay layo pa man po na kay sobra pa man sa 30 ka kilometro gikas Bugo ang akong daganon paingon dito sa kananaang balay sa namatian. Salamat tigala ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Okay, daghang salamat ba John yun sa tupaghanay niya pangutana. Ang iyang gikuan Brother Libby, matod pa niya may punto mo diha sir, sakto mo niya na nga ang patay wala pa dito sa langit kay mamangon manggula man sila sa ilang mga lubnganan sa pagbalik ni Kristo. May tungod aning gisulti o ingon sa uban nga ang kinabuhi kuno sa tao samag kandila nga gidagkutan dito sa langit nga kun maupos na mapawong na mamatay pud tang tao dinhi sa ubos sa kalibutan. Tinuod ni sir? Okay, daghang salamat Brother John. Anya niya akong basahon ni si Brother Millard Barrientos, more power, Brad Libby o Brad John. Daghang salamat Brother Millard. Anya dia po si Dwight Loor, mga brad, ngano man nga akong pangutana muli kay man mo. Wagi nalikay, wagi may maging mulikay ang among giingon hulata ang hustong panahon kay ikaw magod lahi kag attitude. Gusto na mong pangutana ora mismo tubagon dayon daghan pay naguna sa imong pangutana. Anya ang imong gusto nga igabot sa pangutana diri tubagon dayon para anang pangutanahan nimo layo ra na sa tinuod ng imong pangutanang likayan. Di pagbuhat ko og pangutana nga kanang angay likayan pero kanang pangutanahan nimo bisag kinder diri sa 70 Adventist makatubag ra ana. Paan man ka nang wa man sa ni tuyo nga mangutana siya kay parang makasabot. Ay ang iya ang kon gudi ang iya gid bisag unsaon nimo pagsukod-sukod ba tanawa daghan na ni siya pangutana kay mao ra man ni si katong kanang Close-minded man siya. tanawa katong usapa sa to unar tanawa kung tubagon ning iyang pangutana ang pangutana igtubag nimo didma muligid na pud na muadto na pud lang pangutan igtubag anang pangutana muligid na pud na siya buti pasabot nga kitay sige hambag guyod-guyod nga magsunod-sunod taniya unya lahi maning atong programa Abay ana ba John o gusto siyang ipalusot ng iya gyud kaugalingon nga pagka close-minded magpalit pud siya oras sa radyo. Usa na pero nag-challenge bitaw ko nga magkita mi personal do na bitaw to higayon nga nag-text na siya diri nga di man ta mga og baboy pero nganong high blood man ta wa ka ato diri. Ina ko nga dili mta mi high blood akong dugo 120/80 ingko ambot lang sa Brother Libby. Aman na nga Brad nahibaw na ka wa gina likay ng imong pangutana pay daghang pangutana pay pangutanang uban ay buwan pas Pebrero, Marso o napinding lang ato ginang gi-announce siya ba John kanang mga pangutana nga nagkinahanglan gyud ta og tubag nga makasabot gyud ta. Dili ni siya ang iya sukod-sukod ra ba kay kuwang punistoon gusto pud siyang makatuon sa ato dinhi sa atong programa sakto man lang yung mo gusto siyang makakatuon di lang siya magdali og tubagon tani di magini siya mosabot sa tubag di muligid naman pud na muko na pud naglain pangutana na naman siya iyang kaugalingon tubag sa ang gusto niya nga ang iyang kaugalingon tubag mo atong ang naa siyang hunahuna nga itubag mo na atong isulti di man na pwede nga sunod-sunod rata. Brad, kung nagunahuna kang gilikay-likayan ng imong pangutana, pwerte gini mong sayo pa. Mura ko gigitik anang hunahunaan mo. Okay, apod si Elizabeth Abasyal, happy Thursday, listening here from Daha Jot, San Isidro, God bless and more power. Kanya niya po si Ethel Arquelon Morales, mayong gabi Brad John o Brad Libby, watching from Tubuso, Negros Occidental. Oy, may gabi sa taga Tubuso, bihira ra may makadawat og viewers gikas Tubuso da. Pero I know nga daghan diha ang maminaw, Tubuso, San Carlos, nga rin sa
kanana ang Escalante ngari sa minapasok. So salamat kayo sa inyo diha tanan. Kanya niya po si Makrita Ruidas. Salamat sa Gabi diha mami, pag-pray. salamat pagbiyo mami. Kanya niya po si Dong Eliser Rumagos. May gabi niya po niya, Dong. Salamat sa pag-pray. Dong, may gabi dong. Kanya niya po si Brother Jerry Nailon. May gabi no Brother Jerry. Usanis mga liman ron diya sa San Remigio, Brother John. Anong operit kauban ni Brother Joel Sino. Preparation sa katong crusade nga umabot nga dumalahan sa atong CBC President Pastor Nogra. Charles Nogra. Kanya niya po si Brother John Lubitania, mayong gabi mga igsoon, watching from Barangay San Vicente, Tabugon, Cebu. God bless. So, mayong gabi niyo Brother John. Kanya niya po si, di pa yun siya gitubag si Brother John Lubitania. Brother Dwight, ingon man ka ang nagtawag anang Juba, mga scholar sa ato pa sayop ang Bible. Sayop ang mga scholar, siya mo'y husto nga di scholar. Okay. Bitaw na Brother Libby, ang atong programa based on the Bible. Unya kay moadto man ni sa mga kanang gipang tan-aw usa siguro si William Tyndale ani ihang iyang giuna-una kay Pasalig ko na based on the Bible, sa to pa naas Biblia atong gibasa kanang pulong Hiyuba. mao lagi si William Tyndale ani kay ila ni kon mga around 1525 to 26 mao may pagkuan ng letter G. Hasta ning isol letter G. Mo na ilang gihabol G means mo na ang uban lain-lain nag mga opinion. So layo ra ginis tinuod sila sa kamatuoran. Kanya dia po si Dong Bob Ritoya. Good evening ninyo Dong, watching from Tuburan, Cebu. So thank you kay Dong Bob. Kanya ato sa ring basaw di asay ning sulod diri sa atong cellphone. Niya po Sir Philly Disor. A good PM pag-usab kuya brother Brad Niyong adto sa syudad atong simba pohon sa Tuog Church. Salamat kaayo Kuya Labi sa pagbasa. Ako na Ormoc sa Oh. Tuog. Usa na sa mga dako gyud nga simbahan sa Seventh Adventist Ormoc City na may Sa, church sa kulya. Cebu pa Capitol Center. Yes, kana sa Tuog dako na, na church ya. So adto kini mo gud sila naani sa Dolores. So nagpahibaw lang nga karong Sabado wala sila simba diha sa ilang lokal. Tipagod sa minsay, mayang gabi ninyo diha Kuya Libi o Brad John, Kuya Paliog kog pahibalo, pagutro ni Brad Niyong diri sa may NHA Dolores nga walay simba sa Sabado pohon sa ato nga simbahan sa Dolores. Salamat. Okay. Ato ning lantawon makadiot higala ato nga messenger. Ato ning tanawon ang mga basig na mga nahidugang din naglantaw. Okay, aniya sila si okay, ato ni nabasa ganiha. Ato ni nabasa. Okay. Madtutas paghatag og dugang tubag sa pangutana mga higala. So ang pangutana yang gi-compare nga tinuod ba kuno na ay gidagkutan didto nga kandila sa langit. Onyag maupos to mamatay pod ang tao, upos pong kinabuhi. Wa man na isulti gyud sa Biblia mga higala, wa na sa Bible. Wa na sa Bible. Ang tinuod human ang tao nakasala, miabot ang kamatayon sa tao. Taga sila edad sa una, sawa pa ang lunop, more than 900 kalabanan, tungod sa ilang lifestyle sa una, na ilang pagkaon, natural yun nga mga prutas sugutanon, tubig ilang mainom, natural. Pero after sa lunop mga higala, diha nagitugot ang pagkaon og mga flesh, mga unod, na matikdan diha nga diha ning us-us ang gitason sa mga edad sa tao. So kanag gyapon pamaagi ra gyapon na sa Ginoo. Pero ang gidaghanon sa atong mga adlaw naras kamot gyud si Ginoo gibutang dining nay kandila nga kunya og maupos ang kandila, upos pod ang atong kinabuhi. Wa gina isulti sa Biblia mga istorya lang na sa mga katigulangan. More na ilang sugid-sugid mga higala. Unya, ang tao ra ba, mas butuo sila sa mga
sultis-sultis mga katigalangan kaysa balaan na kasulatan. Kung maghisgot tag kamaturan ng atong tuhuan ang balaang kasulatan, kay daghang kaayong mga ikabilin-bilin sa makatigulangan nga sukwahi diay sa balaan na kasulatan. Mga tradisyon nila ba? Ilang mga kabilin-bilin sa mga katigulangan. Pero ang Biblia yung basahon, ang atong mabasa dinhi nagsulti sa bersikulo 5 sa Job 14:5 nga matod pa sa pulong sa Ginoo, sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Tinuod ang atong mga adlaw gitagalan sa Ginoo. Og diha ra ta kutob, diha ra yun, period ta diha. Kanya ingos na din eh. Og ikaw nagbutang og mautlanan nga kaniya dili niya malabang. So nagyoy kinutuban ang ato nga kinabuhi. Og way na sayod, only God knows mga higala kung asa kutob ang gidaghanon sa atong mga adlaw. Ang ginuren hibaw ana, munang kun bawian tas kinabuhi, sayo-sayo pa ang atong panuigon. Madagingon ang Biblia, naras kamot sa Ginoo gidaghanon sa itong mga adlaw. So siya ang naghatag, siya sad ang nagabawi mga higala. Siya may tagyasong kinabuhi, bawion na po niya atong kinabuhi, no? Wata mahibaw kanusa, pero only God nahibalo kung asa kutob unsa kadag gidaghanon sa atong makatuigan, atong mga bulan, atong mga adlaw. Ang ginuran hibaw. Ato nabasa din ang Dios nagbutang siya og utlanan nga kaniya dili niya malabang. So mo hinungdan nga bisag daghan pa kog kwarta, panahon nga moabot ang kamatayon, dili kapugong ang kwarta sa atong kinabuhi. Nga naman, tungod kay ang ato nabasa, ang gidaghanon sa atong mga adlaw naras kamot sa Ginoo. Gibutangan ta niya utlanan nga dili nato malabang. So alang sa mga kahigalaan nga gibawi ag minahal sa kinabuhi, dilan sad ta magpalabi og kaguol mga higala. Tungod kay ang pagbuot, ang Ginoo ragi magbubuot mga higala asa ta kutob. Ang importante kay wa man ta nahibaw og asa kutob ang atong kinabuhi, nga mintras mga buhi pa ta, ang atong pagkinabuhi ato kanunay ipahimuot ngadto sa Ginoo. Muna pinaka-importante nga naman, kay kung mamatay ta higala na atas pagpakasala, delikado kayo. Sadlaw sa katapusan, tinuod pagabanhaon ta, pero pagalaglagon tas Ginoo. Kanang gitawag ikaduhang kamatayon sa pinadayag 21:8. Alang sa mga talawan, mabudhion, alang sa mga di matinuhoon, balaway, simbag mo Dios, alang sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin maong paghiadtos linaw kalayog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. So gisultis balang kasulatan nga ang bahin sa tao nga mga malinapason sa kabalawran sa Ginoo, masinupakon o nagabuhat og daotan, mao ang paghiadtos linaw nga kalayog asupre nga maong ikaduhang kamatayon. So nagpasabot na kaduha di ay mamatay ang taong daotan. Siguro mamatay karong panahon na, pero sa adlaw sa paghukom, banhaon sa Ginoo, buhion sa Ginoo otro, aron buhi siyang patagamtamon sa kapait sa silot nga mao ang bayad sa mga sala nga iyang nabuhat. Muna importante natong buhaton samtang mga buhi pagkita karon, ang atong mga buhat atong ipahimuot ngadto sa Ginoo. Unsa na to pagpahimuot sa Ginoo? Atong sundon ang iyang mga pulong, i-aplikar nato sa atong kinabuhi aron singnana sa pag-abot sa Ginoo. Usa ta unya sa pagabanhaon kana kun gipapahulay ta pambalik ka Ginoo. Banhaon tag hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Wa naman tay time higala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon. Ni ang atong Magampo ta, Ama namin sa malangit, salamat po Diyos sa iyong mga pulong.
Palangin ang mensahe karong gabi na. Naglaom kami ikaw magpatalihog ka na mo sa suluwas. Amen. Sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope o kanyang tanang mga sukit pinalagad di paminaw. Sa ngalan sa mga Pastor Joel Talanan, Pirana, Brother Isaw dito, kini ng higala, Brother dito, Brother Susubar dito, Brother Salamat sa inyong pagpaminaw.